Pamilya sa 10 anyos nga bata nga natusok ang tabon-tabon sa mata ug kabilya nangayo og tabang nga mapadali ang operasyon aron matangtang na ang kabilya nga nag-ungot sa mata sa bata. Nahitabo kini sa Barangay Apa sa Dakben sa Sugbo kagahapon sa Udto. Ani ang report ni Alan Domingo. Alas 11:30 pagkagahapon sa Udto, aksidenteng natusok sa kabilya ang tabon-tabon sa mata sa 10 anyos nga bata dihang mo painguna unta kini siyang tunghaan. Dali siyang na-rescue ug nadala sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Apan hangtod sa pagkutlo nining balita, wa pa makuha ang nag-ungot nga kabilya sa mata sa bata. Matod sa maguwang sa bata nga gidakda karong hapon, ipahigayon ang operasyon aron pagtangtang sa puthaw nga nag-ungot sa mata niini. Gisaysay sa maguwang nga dili matukib ang kasakit nga gibati siya manghod nga bisan og gamay nga paglihok lang magpingit kinis kasakit sulod sa tambalanan. Gani na balaka sila nga mas mugrabe ang sitwasyon nini kung malangan-langan pa ang pag-opera kay naghubag naman ang mataog niabot na sa naong sa bata ang hubag. Nagunaon namin nga makakita pa ba siya o ganus pa ba siya maoperahan. Bilang ati sakit kaayo nga nahitabo siya ha. Mayunta nga ngay mutabang na mo nga maoperahan dayon siya unta. Siguro nga wala mi tabagi tungod nga puprimi. Dili man siya maghilak, magpingit ra siya. Gipaabot sa Balitang Bisdak sa lokal gamhanan sa Cebu City ang sitwasyon sa bata. Giaksyonan dayon kini diin ang Pangulo mismo sa DSWS ang nangunay sa pag-adto sa tambalanan aron ma-prioritize ang bata. Matod ni Portia Basmayor, ang Pangulo sa DSWS, nga mipasabot kaniya ang tagdumala sa tambalanan nga giuna lang una nila ang pag-atiman sa usa ka pasyente nga mas kritikal ang kahimtang. Apan ginsister nila nga kung mahimo maoperahan sa labing daling panahon, ang bata kay nag-ungaw usab kini sa peligro. So akong ginegotiate na with Cons Garganera, Jubal Garganera, gitawagan si Doc Aquino nga ma-priority sa siya kay Samtang ibalikan sa Balitang Bisdak ang dapit na itabuan og nakita namo ang kahoy nga mo'y gihimong haligi sa kables kuryente diin naimutang ang kabilya nga nitusok sa tabon-tabon sa bata. Sir, kaning bali sa kahoy unsa ni sa imong pagtuo? Nabali ni tungod guro either gilayatan tingali ang katong mga wiring dire. Mo nang nabali ni kay wa man ni gahapon, wa man ni ako tanawan o kay akong giatiman gyud ang bata. Nasairan nga gikan pa sa silingang sityo, mahayahay ang bata apan nang laktod lang kini padung sa tunghaan. Distansya ra gyud ang ilang gipuy-an nga bakilid usab og kini mangita gyud sila og shortcut padung sa eskwelahan. Lumad nga taga Leyte ang pamilya nini og tungod sa ilang kalisod gikuha siya sa iyahang maguwang nga nagtrabaho sa Dakbayan Sugbo og gipa-eskwela. Construction worker ang iamahan nga mausab ang gisaligan sa pagbuhi sa 12 ka mga anak nini. Busa na balaka sila kung maatiman ba ang sama kanila og kahimtang. Subli gipasali hinoon sa DSWS nga wa nay huna-hunaon pang bayranan ang pamilya sa bata tungod kay abagahon kini sa kagamhanan. Miari man ganito akong manghod para kuno maka-eskwela siya para makahuman. Nga wala dyan pinag-speak nga mahitabo to sa iya ha. amo man po itong gitawagan ng social worker sa Soto nga ang all expenses is kung pwede ma-charge tanan sa malasakit. Okay. But then ang amo lang nitatag ko karon og kwarta po nila para na sila magasto. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.